Mubo lang gayud ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung mag-antos man ta, mubo lang na nga panahon. Kung doon naman tay kalipay, mubo lang usab kana nga panahon. Apan atong timanan sa kanunay igsoon nga ang tinubdan sa grasya ug panalangin mao gayud ang Dios. Og hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang Ginoo kanunay nga nagtawag kanato sa matag usa kanato aron kita makaambit sa himaya nga ihatag kaniya sa matag usa kanato. Hinumdumi igsoon nga mubo lang ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Busa ato kining ihatag ngadto sa Ginoo, ato kining ipagamit ngadto sa Ginoo tungod kay iya kini sa Dios og dili kini atoa. Gusto ka nga makaambit sa walay katapusang himaya? Dawata og tuohi si Kristo nga kinasing-kasing gayud diha sa imong kinabuhi aron mahingpit ang inyong kinabuhi ug aduna kini kalig-on ug aduna kini kusog sa pagsagubang niining tanan dinhi sa kalibutan ug maghatag gayud kini ninyo og sukaranan nga dili matarog. Pinaagi ni Kristo igsuon ang iyang Holy Spirit mao'y mopuyo diha sa imong lawas aron aduna kay kalig-on sa pagsagubang nining tanan ug dili ka mahadlok tungod kay naa man kay Ginoo nga gisaligan ug sandiganan. Doon naman kay Ginoo nga mo'y naghatag kanimo og kusog, mo'y naghatag kanimo og kaalam, mo'y naghatag kanimo og kadasig sa pagsagubang nining tanan. Dili mabuhat sa tao igsuon kung siya lang. Apan kung dunay Ginoo, duna siya kalig-on. Kung dunay Ginoo, duna siya kaisog. Kung dunay Ginoo, duna gayud siya'y maayo nga mabuhat dinhi sa kalibutan. Unang Pedro 5, versikulo 10. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo mo'y tinubdan sa tanang grasya ug mo'y nagtawag kaninyo sa pakig-ambit sa walay katapusang himaya uban kang Kristo maghingpit ug maghatag kaninyong kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Hinumdumi igsuon nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan mubo lang kana nga panahon. Dili kana ikatandi sa himaya nga atong maangkon. Unya inigabot sa panahon busa ipagamit ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang Dios kanunay nga nagtawag kanimo igsuon, busa patalinghugi gayud siya ug ayaw gayud pagpakabuta bungol. Siya gayud ang atong kusog ug sukaranan aron dili kita matarog. God bless sa tanan.